Hi everyone! Maayong nga adlaw! Ug karon nga adlaw, ubanimi ninyo sa among mga vlog nga maglimpyo ug magtanom ta og lubi. And hopefully, naamoy makatunan ani bisan gamay lang. So sa atong pagtanom og lubi, need yun nato nga hatagan natog panahon ang atong mga tanom para sa maayo ang outcome sa atong mga tanom. Dili pwede nga ang uban lang nga butang ang imong hatagan og panahon. Dapat ang imo sab nga pananom. Kay ganahan mo dagway kag daghan nga ma-harvest. So ati man na imong tanom. So diri sa atong pagtanom og lubi, kung naa gani siya gamot nga nilabaw, dapat imo siyang putlon before nimo itanom. Para ang lubi dili siya masalo. Usab na among nakatunan guys. So amo lang i-share kung unsay amo pong nakatunan. Kasintabi lang po sa mga master na diha. Pero depende gyud na ninyo unsay inyong diskarte ug unsaon ninyo pagtanom ang inyong lubi. So if handig ang inyong gitamnan sa inyong lubi, so dapat didto sa mag-atubang ang inyong gitanom nga lubi. And diri guys, gahawa na lang po mighapit diri sa amo ang gitanom ni aging bulan kay daghan naman po kayong sagbot. Ug sa among nga umahan guys, naagi parts sa among yuta nga daghan gyud kaayong anay. Pero naa po yuta nga wala pud kay anay. So maong diri mi focus og tanom og lubi. Kay sayang kayo nga ato ang panahon ug oras kung kanon rag sapat ug hayupan ang atong gitanom. Kay taas kay tag panahon sa paghulat ug ano sa amo tubo ang ato ang gipang-iras pero kanon rag anay. No. Sayang kayo ang atong effort. Ug unya nindot kay sa paminaw na kay tanom, na po kay gipaabot. Pag humana mo og limpyo og tanom sa lubi, nanguha na lang pud mi og butong kay baling uhawa day. Dayon while nanguha mi og butong, nagtanaw-tanaw pud lamang mi sa palibot, baling kanindot day. Grabe ka amazing Lord. Thank you gud kaayo. Natunong pa gyud siya diri sa among umahan day. Nindot kaayo jud. Kanang gikapoy ka pero nawala ang imong kakapoy tungod sa view. Ing ana gyud kanindot sa feeling kanang naa ka sa bukid. Unya matunong ka sa spot nga nindot kaayo. Uy, grabe. Thank you, Lord.